Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangitapon. Kay maurag yun kini ang bahandi. Nga mahimo na ko ikabilin. Bisan kunwa na uni ako. Maung... Adios na ninyo, mga anak. Pa! Pa! Dodot, Miles, utang buot. Ayaw na mo pag-ayaw. Gusto ni sa inyong paghilak. Ang luha nga, muwagas sa inyong mga mata. Mo'y makapakuul ako. Basta timan ilan. Nakinintanan para rin yun ninyo. Kaya gusto ko nga makabot yun ninyo ang dakong kinaadman. Huwag ang niyong unta mo. Ngayon yung katagi o kagoos mama ninyo, Corina, ha? Tahuran niyo siya. Igunon sa muna ko kamahal. Ngun sa ini ang pagmahal ni mama ninyo, Corina. Diha ninyo. Papa! Oh, day, Corin. Day. Di man eh. Mahal ta kayo ka. Mahal kayo. Francine! Francine! Dili masatang kapugong ini dong rigi oy. Magatulo masang atong agay ni nga magalantaw kanila oy. Uy, salah man. Wala man siya magatingog. Bilingaw aron dili mo tan-o ni Francie nga gigako siya asawa og duha ka mga anak. Ay. Di, salan. Sama tudunggri eh. Pila ka uban. Gibiyaan may noon ko din ni auto. Siya gula kumutag yung kasing-kasing nga nagatanaw nga naginilakay si Corina o ang iyang mga anak. Nga, nagagkakos ni Francine. Tik-ana kayo siya kung hilabo na iyang kasing-kasing. Oy nga, magatanaw ka nila. Ay, mo tingaling milakaw ko. Kay wala ka agwarta. Naulaw uroy ako bagag nawang. Ay, gugmang nagapasagad. Mura man yun kung nagkonsensya. Na naglantaw nilang kupat. Gibati kong murag guilty ko. Ug ang uban tingali kung masayod sa matuod kong gibati sa tao nga may kabiling ka na. Ug sa asawa pagid sa kong suod kay ka na. Magkaingon tingali nga. Nga nabuang na ko. Nga niyapag na ko. Nga... Oh, nahibaw ko. Di sila mo sabot ako. Ugwa tingali bisan usang buot mo sabot ako. Kay mo may ilang makita ang sayop. Nga sayop kining pagbatia. Nga dili magkaturungan nun kining gugmaha. Apan na ko nga mo'y hinungdan ini. Di na ko tinuyuan. Wa ko tudloy ang akong kaugalingon nga mubatin ining magkalagot kong kibati. Iyara kining kabubuton. Kabubuton sa kong kasing-kasing. Nga nagpakabuta bisan nagkakita sa buhi nga kabaturan. Nga sayop ug dako yung kining sayop. Apan saan ko ba? Saan ko ba? Tabangin ninyo, Dudut.
Miles ang inyong amahan. Inaagis inyong pag-ampo para dito sa layo. Nga unta, kaluhi ang ugiyahan siya sa Ginoo. Nailikay siya sa tanan nga mga kadautan. Inunay man ko nag-ampo para ni Papa Francing lulatan siyang. Iampo kanina ko. Dilit lang unta siya mula husog larga. Pero may larga man yun siya. Nakasabot ko kung anong ingon mo ni ini. Kana tungod sa kalinghod pas inyong panghuna-una. Apan sa pagpangligid sa panahon, hisabtan raon niya ninyo kining tanan sa ngadto-ngadto. Manguli na ta ninyo. Matansyang, Dodot, Miles. Ayaw sa mo. O pagani na mo larga ang barko nga gisakyan ni Papa. Inaglarga na lang. Gatiin na, Miles. Layo pa ang ato. Miles, apo, sige na, manguli na ta. Sige na kay mo sayo pa mo mata ni Dudot o mapohon. Dadoon ta mo panuroy. At sa benta manuroy, Lola? Basta manuroy ta. At tos dapit nga malingaw mo, nga ma-enjoy mo sa Dudot. Sige na, Miles. Dodot, manguli na ta. Dudot, wag ka man gun mag-tingog-tingog diya. Naunsa ka man. Ngano ka? Dodot, gipangutana ka ni Mama o kung ngano ka. Pasag di na lang na siya, Corina, oy. Ang importante manguli na ta. Sige lang, Ma. Kaya ako rin mo ama ni niya. Tara mo. Kaya nagpaabot na nato si Poldo nga driver sa tricycle nga atong gipakyaw. Manguli na ta. Waman gihapon ni magtingog-tingog si Dudot, Corina. Sige lang, Matansyang. Istoryahan ko rin ni siya kung tuan na ta sabay. Uy, hala, si Tito Greggy, Mao. Si Tito Greggy. Uy, Tanawa dahin ko ya Dudot. Si Tito Greggy no. Siya no. Siya to kuya no. Kuya. Ino ni Kuya Dudot. Uy, bungol man. Dili man maminaw. Miles, gusto na. Maikog tanin ni Poldo nga saba kaayo ka. Okay na dayoy. ay sigurado ka, Miles, nga si Tito Greggy jutong imong nakita doon sa pantalan. Oh, Lola, uy. Kailamang ko niya. Siya dito. Dili ba makorino? Oh, ha? Ambot. Wa ko mahibaw. Wadi ka kakita nga mitanaw man ka? Kung siya to, nag-unsa man siya dito sa may bear. Ibaw manunta siyang mugikan rong gabi una sa Cebu, Pransing. Nga nawa man siya mo doon. O mopagikan man lang sa iyang amigo. Nasayop lang si Miles Matansyang nga si Greg itong iyang nakita. Kay mayong lang tingali ini. Si Tito Greggy manggod tumagod. Miles, hilom na ha. Hilom na. Si Tito Greggy ba yato Kuya Dudut no? Di pa milingi man ka, siya to no. Miles! Ay, basin tuod kon si Greggy yun to, Corina. Di na mahitabo, ma. Giadto siya ni Francine ganihang buntag. Giraso na ni Francine nga di siya magpahatod ini. Kay kuhaon mangunta mi niya dito sa amo aron mo pagikan ni Francine. Pero kay di lagi gusto si Francine anang may mopagikan niya og mohatod. Mao to nga iyang giadto, gipaliparan. Oo, hosto. Mauday na gisulti ni Francine. Si Tito Greggy kanito. Miles, wa kapag yun mahuman diha. Ay, pasagti lang gud ng bata, Corina. Sapa kaayo maoy. Maikog tanin ni Poldo. Okay na dayoy. Ay, anak binabata day.
Asa nila na? Kaluoy sa akong pamilya. Kaluoy sa akong mga anak. Ingon sa dili ko nahatid magwanta ang kasakit. Nga ako gipati. Dahil nagsige sila giglat sa akong pagbiya. Diyos ko. Sayod ka. Nga ikaw ug ikaw ra gyud ang akong kasaligan. Huwag gyud ko mahimo, Diyos ko. Kuha ka. Ayaw intawon ko pasagdi. Hatagi ko og kaligon. Perte, ay! Nakasiguro yung kurong grige. Nakakita itong batang babae ni mo. Nagsigim nga nito, kaway-kaway siyang kamot. Wala giday kang kakita at turong. O, nakakita ka pero nagpumula-wala lamang ka. Nakakita kong sawa apyo, to sabay labot mo. Ha? Unsay labot mo? Tubag ako! Unsa ba? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!